Ayan, laing simana na usab ang atong sundan sa atong drama, Bagong Bayani. So, salamat kayo sa makanunayon ninyo nga pagsubaybay sa akong drama matag adlaw. So, kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, palikog subscribe sa akong channel ug click po sa notification bell para updated ka sa tanan akong drama upload matag adlaw. So, dili na ta maglangan ato nang isunod ang atong drama, Bagong Bayani. Let's go! Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug tungod sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Padayon ta karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Maribel. Si Mr. Garud ang nisukat ako sa Singapore International Airport. Mairasat siyang ikasulti. Patas ra ang iyang pagtagad bisan og sama na kong katabang sa panimay. Naimamat nako ang amo na kong bapay. Dako o kalainan sa ilang mga batasan. May anak sila nga 11 anyos lahat. Medyo idara na sila si Sir ug si Ma'am. Samtang ang kusinirang kabayan ranako. Usasab kini kabisaya. Bawal mi mukaon kung wa pa mi mahuman ang among pitrabaho. May higayon nga ato kumukaon sa isikreto o gahatag ni Day Rolaida nga pagkaon sud sa CR aron dili makita ni Mrs. Ra. Unya sa among perisulti usa kay gayon ni ana ni Day Rolaida. Bugo gid kay ba? Gahi gid kay pasabton. Lisod po di ay siya pangutok day, no? Iyang pagbuot ra may gusto yung matuman. Nakadesisyon ako. Ako na lang gid siyang buwagan sa hingpit, Dayrolaida. Unsa day? Mao ni nakabot nimong desisyon? O, Day. Di ka po'y nagkikos iyang batasan nga way kausaban na yun. Mas disamot pa gani. Day Maribet. Karon gani? Ang ako na sang igsuon mo yung gikontrahan. Kapoy na ba yung pero daghan pa magtrabahoon nga aming buhaton. Kaya ra lagi nako. Why di kayahon ang usa ka OFW kung para sa mga mahal sa kinabuhi? Maribeth, Yes, Mrs. Ra? come here, please. Yes, ma'am. I'm coming. Mrs. Ra? Please help me organize the room of my son, Yob. Yes, Mrs. Ra. You are a good worker. I appreciate you so much. Thank you, ma'am. Hello, Ate Maribeth? Unsa man ang uyab ni mo ron? Maayo na? Oti, uy. Si Marcy, buot lang kaayo si Ate. Og, maayo sa pagtrabaho. Maayo hinoon. Maayo magunang mahibaw pod ko ugon sa iyang background. Okay, te. Salamat sa imong concern, te. Hinaoton ta nga mauna ka na imong mabana unya pohon, Giselle. Ang Ginoo na lagi mag-igo, te. Tuod ay magpadaday unya kog kwarta ha, Giselle. Palihog lang unya kog kuha. Sige, te. Ang natigom na ako. Ako nag-deposit, te, og anam-anam sa bangko. Under sa kong pangan. Salamat, Giselle. Labihan na biya kayong sukuan ni Kuya Robert, te, ay. Ay da, pasag din na siya, uy. Wala gyud ko'y kaluoy anang tawhana. Nagsige lagi ko nung kagpadana ko. Pero niya ko nung imong bana, gipasagdan na lang ko nun nimo.
Wa man kasi maghimo og dili maayo ninyo diha. O, wa man sa ninuon, te. Dangop din des barangay ha kung magbinuang. Ipadakop gid para mo tagam. Ate, Kabagga bigid og naong anang kuya Robert nimo eh. lagi, te. Sige na, Giselle. Kuhaon niya ang kwarta nga akong gipadam. Palihog lang ko, ha? Okay, te. Magpakuyog lang niya ko, Marcy. Akong uyab, te ba? Lagi. Sige. Amping mo diha. Do you like the food, Yob? Yes, I love it so much, Nani Maribet. It's so yummy and delicious. Do you want some juice? No, Nani, thanks. Only plain water, please. Okay. A moment, please. Nai-chat ki ka ni Papa Macario. Palihog, tawag dayon kung dili ka busy. Importante kaayo. Emergency. Ay, Ginoo ko. Gikulbaan na ba ko na? Nga naman ka. Hello, Maribet. Salamat kay nadawag ka dayon. Pa, unsa may nahitabo diha pa? Papasad, oy, ayaw ko pa kuyawigod pa. Pastilan, ang imong manghod, si Giselle. Wa naman maulit din isbay. Unsa? Ginoo ko. Way kabutangan sa akong kapalaka, human mahibaw sa nahitabo sa akong mangot. Sa sinugdan, nagtuulan ko o kauban ni Jessa ang iyang uyab nga giganlag Marcy. Pa, unsa man ning hitabo ha? Abot, samok. Asol ang akong hulahuna. Niadtong gaging adlaw pa nga, wa mauli nga rin sa bahay si Giselle. Tingalig to oras siya ang uyab nga ginganan og Marcy pa. Gikasulti naman ako ang iyang uyab. Wa magkuno. Ginoo ko. Ato ni aging adlaw para ba ko nagpadahag kwarta nga gipakuha na ko ni Giselle pa. Og nag-ingon siya nga magpakuyog ko na siya siyang uyab. Ni Marcy lagi kuno. Kung mao ka na, gusto ginayang pamahayag nila ni Makoy o Rupert sa mga pulis nga nakita nila niya itong adlaw si Jessa nga kauban si Marcy. Unsa? Di gusto niya naman sa mga tinugyanan sa balaod ang ginganlan og Marcy. Siya mo ay primary suspect karon sa pagkahanaw sa manghod ni mo, Maribel. Pa, gusto kong ikasulti ka ng ginganlan og Marcy. Sige. Onya, mo adto ka sa presinto, ha? Wadto ko. Istoryahon ako ang investigador. Pa, si Giselle pa. Patug-anak ka ng Marcy kung unsay ang gibuhat sa kumanghod, ha? Og sa kwarta nga dahan na ini atong higayuna. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Nahadlo ko, day. Tingali kipatay niya ka kumanghod, ay Rolaida. Ala, simba ko itaon. Ipalayo itaon ng hitabo Kabala ka o kahadlok mo akong gibati karon anak sa kumanghod, day. Day, kalma lang ha. Kalma lang yun. Relax. Ayaw palabi sa imong gibati nga kaguol. Day, di. Dili ko mahibutang hang tugi ikita na ko nga kumanghod. Ana, natingali ko higayon na mahilo na, day Rolaida. Stilan, Gaubet. Daan pag lagi ko ang uyab ni Giselle nga di ka nakasaligan. Gaw makoy.
Tabangi mi ka, Upi. Wag yung kumahadlog nga testigo sa mga pulis. Sa ako nakita. Nagkuyog sila ito adlaw agaw. Salamat ka, Makoy. Si Robert, ako nang gikumbensir nga mo testify sa siya sa iya nakita. Kaya kami magkauba na nakakita nilang Giselle. O, yan ang ginganan og Marcy nga nagkuyog sila. Ginteresan gid sa maong tao ang kwarta. Nga diha anang higayon na sa mga kamot ni Giselle ka. Anak ginagaw. Malayan papagod. Hayop siya ka. Salbahe siya. Karong adlaw. Saka na siya og kaso. Giisip na siya karong suspect. Gikan sa pagka person of interest. Makigsulti sa kong Robert ka, Makoy. Ang yun akong mutistigo sa sisiyang nakita ito adlaw. Aron mas bugat pa ang kaso nga tubangon ni Anang Marcy. Hello, Day Maribet. Robert, muhangyo ko ni mo, Pi. Isultisad sa mga pulis ang imong nakita niya ito adlaw nga nahanaw si Giselle. O kauban niya yung uyang mga ginganlan og Marcy. Di naman ko may manulti na. Di ko angayanan ng testigo sa kaso, Day Maribet. Please lang, Bi. Muhangyo ko ni mo. Tanaw lang yan ako, ha? Bitaw niya akong gingon mo. Ang kwarta nga imong gipada kang Giselle, ato rin po napaingon siyang uyab, natanawan ni Rono. Ang problema anay kung gipatay niya si Giselle o gitaguan ang patay ni Lawas. Dili, Robert. Ipalayo lang utak ka na, way, tapos akong manghod. Maribel, Doc. Diya si Marcy. Inabigang siya. May pagtugod ko sa hipi o sa investigator sa kaso ni Giselle. Oo pa. Salamat pa. Hello, Marcy. Ate, ako si Marcy. Uyab ni Giselle. Dong palihog lang dong, Bi. Magpakiluoy ko ni mo, dong. Ito ganin taon kung asa na karoon ang akong manghod. Kung sa may gibuhat ni mo niya. Ha? Ate, ako'y gibuhat ko daw tayo, Giselle. Mahal ako siya. Doon ay mga nakakita nga nagkuyog mo anang adlaw nga nahanaw si Giselle. Gikuyogan ako siya nga nakuha sa kwarta nga gipada ko nun mo. Kuyog pagkari may pangaon sa fast food. Una pagkahuman sa kaibigan. Nanakaw ko sa eskina sa amo. Siya naman nilaho sa pagpauli kay Bujuti pa man ko. Mauna yung pong version. Pero, ang kamatuoran mo ay buot na mong palutawan ng higayunan dong. Maong mohagyo ko ni mo, palihog lang, sultis tinuod. At tinuod nga wako sa... Unfair ko, mabilanggo ko nga. Kung mo ito naon biktima man gani ko, kaya ako uyap ang namising. Nagpinalalay mi ni Giselle, ate. Pero likod ang mga ebidensya, batok ni mo, Marcy. Musa, mas maayo pang butugan na lang yung kastinood. Asa karon si Giselle? O sa'yo mo gibuhat sa kong panghod? Ha? Nawaton ko pumasangil batok na ko, ate. Apat pagitoan ko ginugusto siya. Pagkukunsa may naitabo sa kong higumot. Marcy. Kinipal na ko. Nawadaan ko hindi ko. Pabilanggo pagit ko. Mautangan pagit kong trabaho. Pagitaan ko ginugusto siya. Usa. Dili ko kriminal. Siguro sa ito gituan. Dili kwarta ko tuyo kay Giselle. Tungod kaya ko lang kitaon sa kukakugig panikamot. Mga kukipati ka to niya. Nagpinahalay ito mo ni Giselle.
Ambot ba? Naluoy ko nga nagpaminaw ni Marcy nga nagbako gyud adtong higayuna, Priscilla. Mga kasama, atong sundan ugma ang laing sumpay ning suwatampo ni Maribeth dinining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon ka mo'y sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, muingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.